Hi guys, good morning. Good morning Kim. Hi, di batang anak nagtago pas moskit guys ya. Sud sa kuno may daris moskit galambing-lambing aga mang bibi Kim Kim. Good morning. Good morning. Good morning baby. Good morning baby ni mama. Ang bibi guys tigulang na. Bibi tigulang. Bibi tigulang. Ang bibi tigulang. Lambing ag mang bibi guys tay ang pay hipos sa gamong higdaanan ngari sa kon sa sud sa kon sa daras moskit asa ag bata nga gamatoy mapay pagmata mapay pamay nahingog mo man ano na day nang di ma kontak sing magdayal di ma kontak be. Good morning guys. Ang amang bibi Kim Kim. Tago man. Tago man guys, tago. Uy, gatago man, gatago. Stilan naglulambing man ag tiguwang. Naglulambing ag tiguwang guys. Bakun na. Bakun na bata, bakun. Garaan jud guys ulit ya. Garaan nagamong batang baji. Ha. So guys, maghatod si Papa Gabriel dadto sa among pundo bagasog kahoy. Kung may pundo na madadto unahan, marupang mga igagaw. Mga pang igagaw guys. So nakakita man siguro mo dito ni sa una guys kay magtambay man to daris. Pantaw na magpa init si Jaba mo paadlaw mato si Zadarhi. So una kay antag mo daris adlaw, ari sa magtutambay kaso tuan na ni pahuway na ning taliwa na daning kalibutan na. Itirahan mo to si Zaga sa izahang sarap tingana kana bitong danlak. Itirahan ko to sa danlak guys. So ingon pa sila ibaghat. Nabaghat. Ingon pa sila gibarang ambot. Sa kaya ako dito mutuodan ng mga barang-barang na binauwa kaysa di din mo ipik guys no. So mo to guys to dadto nja. Hatod mi anjas lebeng kasi Papa Gabriel apil mas Papa Gabriel des dajong man si Papa Gabriel. Video ra ko unsa guys. Hatod na mo dito sa interior. Ito na dito sa Papa Gabriel. Nay na burlis fishing. Ito na naligo dito guys. So to raman dito guys. So dito to. Unahan. Para man dito. Nang bajag hapon ingat to ko dito guys pero ako nag-video. Kaya di ko mag-video inga na basta na ay kuan bitaw. Di na ipakita ag naong sa patay. Ayan, hala guys, nanay daghang bungag saging. Ito duha ka buok. Tulo na dahil na sila kabuli guys. 3 bulig of saging. Wow, wag katang okra guys. Ayan na, diyan nag-okra guys. Dagkan nag-okra diyan. Dagkan nag-okra guys. Ayan, patay katang batong. Hala, uy, sayang itong batong itamak-tamakan man dari. Kapag guys sa gameng, sa luyot. Ang lami akad so kay iwan man ni sila. Pangamong batong guys, nangatay na. Muna nang agaman si Zaw katajan. Kaya rong makabunga na si Ja. So da guys, naisaging natin hado ka bulig. Tanang pusuan. Ha? Ito nakatudad to. Mga arsap ko na sila guys. Dato guys, agatang tundan. Wow, guwang na si Ja. Sana all. Sana guys. Basta mananong lagi tayo ma-harvest. Yes no. Guys nga side tundan. Dato nga side ka ng saging nga deng agen. Lakataaw ka ng saba. Muna siya deng agen na guys. Kari tundan po na dana. Tundan na ka na deng agen. Tupod deng agen. Kung dari pa nga side guys. Muna siya pisot. Tawag na siya pisot ng mga saging. Kanang wala pa puso ito. Dapat dato to. Pisot man ko na. Buat na ituli pa. Si, naglambing ang tigwang. Si, pastilan nagtigwang guys, naglambing, pastilan. Naglambing ang tigwang guys, anawa guys, ning kujabid na. Upahipos sa katangguan, tanang hiposan ron. Color yellow. Upahipos sa ilang hidaanan, pastilan kay sikinkin guys, nawahi ubakod. Kasi koy guys, aram sa duha gid ang klase ron. Muna nagnawahi ron sa ko yakin ako na lang maghipos dan kanaligo og sa do. Ay, school na. So unsa guys, moderate so may unsa pangumpra kay daghanay wa dari. Wala koy Lucky Me beef, wala koy dai ang Lucky Me chicken, pila na ra man ay nabilin guys. May nalaman. May nalaman, nagatang kanton may daghan pa dito. Daghan man dari mangitag kanton. Nung lupis umigas. Amo magbutangan dari
tubig kari guys, karing kuas istante, jan tiil ba magibutang ang ingani kay katkatan sa umigas. Grabe nga umigas, labi na may biskwit dani, ana impas des mo umigas. Mo na guys, ang magibutangan og ingani, jan tiil. Yung tiil ba. Ano paabot pud mi guys sa delivery sa mga tuba, wa pa man muhatod pastilan. Payta guys, ramhala na ba guys ang mga kilo sa ingani sentral tagkuan na. 80 kapin. So mo nang agabaligja dari guys, 20 pud kapin. Ang ibaligja og tag 25 kay kilo tagkuan man 86. Pastilan ginoo ko, hala, ginoo ko, my god. Sa una ni guys, pila ra nis una, G's ram siguro nis una. Pila ra. Karon kay ba mo guys, ag pila na, harang nang mahala mo 13 nam siguro or kuan mo nang agabaligja diri 15. Grabe, for dakoy daghang suka guys dia. Isa tong ngitag suka diha, dakoy daghang suka. Sukang tuba. So malit ko mangumpra mi inja guys kay wala pay bear brand, wala pay katong Alaska nga palito na nil dari. Wala pa tay sardinas, to pila na naman nakabuok. Isa duha tulo na raman. So malit anja guys. So dito na naman mi inja guys pangumpra inig lubang dadtos ang igagaw. Kay lubang masasaon jang palis. So nabuing nagamang guys, gasunod-sunod nagamang pundo. Mag-una dato katong bata nga katong 7 months pa siya mo to manggi butangan. Tapos kasunod kani hangigagaw. Kuan na diyan nasakit no lagi ni siya. Kato lagi nagpa-opera. Pag inoperahan ang buto siguro adjo or nabughat ba siya ingan. Oto ikaduha. So pagkakuan na pud, na ni sunod. Basta lang hinuon ko na sila mga sakit hinuon guys. Di na hinuon ni ka tinga nganong nakuan kay na naman sila mga sakit daan. Sunod-sunod agamang pundo ginoo ko. So managing guys bahalag kita mo magsigbutang pero makatabang ta at least di kita mo butangan bako. Yes no. So muna guys mapangat ko bitaw ka ng iban nga mga membro nga moingon nga makansi sila kay kuningan was kadawat. Hungog na mo tek-an ang izong isa ka membro sa pamilya karon mo makadawat mo na di ko ganahan bitaw guys nga bitaw makadengeg ko mga kuan istorya mo ingay nga kansi kay nga kadawat nahungog na gazid mo imbis magampo hinotas Ginoo nga bahalag kita mo magsigbutang di laman may butangan guys no. So mo jud nay ha muit na ka muit na taron. So na guys di ta magsireklamo o gapil ta na yung pundo kay kani tinabangay ni di niingan nga kanang pakuanay guys no. So nga na guys dapat tinabangay di nang may kansi-kansi na hungog na kuntis ba nini pagkamatay di man majo gitujo ng kamata jud di man ka jud ibang tawo nga na uy shout out ko ninjo ko ganahi dan yung style ito bleed guys. More guys ag mama sang igagaw nga to nagpahuway na iyaya imit kahinang man siguro mo dato guys kay ari man to magtambad an to magtambad sa bahay sa una ya na danhi to magtotambay sa una guys katunga pa si masakit. Sa isang picture, mo kakakuha ni isang picture. Lahi na magkado isang naong rong, kaya nang niwang man, naramang niwang nga. Niwang, dagangan na siya, mo nang nausog siya kaya nagpapilit dani. Aganga nga da ito siya? Pati yung mata, nagbuka, dyan, gidahan naman ito mo, gilit ko napapilot. Kasi loob Muna ba? gibutangan ito papilit. Di na dawa na dito yung kuan. Di na ito natulan nila, nga, murang Naingan na lagi, lahi na kaadyo. Diyan kita pong mata na ang anak, bitaw. Murang na lubang. Lahi. Ay, ako. Yeah. Sa oras sa aglabang? Anda na pala, alas 2, sige ba? Alas 2. Ano naman siya pa nito? Kuan na sa hapon? So guys, injang alas 2 ilubang gamang igagaw. Nalahi na isang purma. Katungwa pa siya nasakit. Di ba ba siya as ing arang niwanga katong nasakit na siya nga kanang kuan. Makasakit man gud ni siya guys. Dahil ito just una, na nabubintahan na siya igsuon. So pagka kuan nga to naman pud sila dito ra pud sila hagna, nga to pud sila dawis, una dawis, pag human nga to hagna kay naman pa isaan dito. So dito sila mo to nga na ma-videohi diri guys, mo nako kakuan naka wasang purma. Kay dito mas ladyo hagna naman. Pagkamatay na, vigilance siya dito hagna, gida po diri sa mga dari sa mga deeh. Nasi isang igsuon kay naman isang igsuon dari. Haragot pong maigagaw guys. Pumoto, gahapon paglili na arang na lahi akado, arang nang niwanga, ning mukog na ingana, arang nang kuana, lahi na jud kung ingan niyaya lagi nga pag di ma ato ganganga gisang baba, pastilan. Buka gisang mata, arang uda uy. Ngana magajud guys. Ngana magajud tang kinabuhi daning kalibutan na, taghugat ra man gajud. Mo nang be humble gajud ta guys. No, ug sa may gani na anak, ug unsay na anak karon. Mo nga. Mo guys, kauna ra man ta ni. Bitaw.
Mahaw, baby girl. Mahaw, my loves. Mahaw, anong ulam mo? Anong ulam ni baby ko? Wow, adobo. Yummy. Uy, ano. Wow, very good. Agamang Kuya Kinken. Uy. Nah guys, ready na si Kuya Kinken. Tanong ko sa mga ID, be. So guys, mo na yung isang ID ni Kuya Kinken. Grabe nga po, Ken. Gabriel. Bye-bye. Awi di papa. Ito na guys. Tiaw. Luoy. Bye-bye, Ken. Awi di papa. School na guys. Kuya Kinken. Awi di papa. Bye. Tangga gagarsada guys. Kanyang uwan gabi eh. Stilan. Maghadlag sa agian guys. Dato. Dato to kay arang kadyo ka hadlag dana og ting uwan kay maglumot dana sa ubos. Tugbengen. Dato ila nanay. Ila nanay ba. Kapila na kadihan na simplang. Stilan. Ginoo. Basta mana abak si gabi uwaw. Anto na mo mata na. Mata nas mon. Aron guys, mata na kuno agmon. Mata na agmon. Kapi siya. Nang nagkapi agmon. Mazupas mon guys nangapi na. Pastila lagi ko nangapi na ka. Manag-eat. Taman mon guys, na may mon guys di lawa. Guys, napamanag mon to na. Yawas kim-kim ga nangapi na kuno mon. Mata na siya. Na napay mon guys. Naabta na sa adlaw. Ano si luto? Nagkaan nagluto. Oh, very good. Nagkaan nagluto agmon. Darata kay. Ay motor. Dali. Big girl na ikaw. Di na ikaw bibi. Big girl na. Dali, pastor. Sila ako. School na ikaw. Hapit na. School na rin ko na sa guys. Pastilan. Ayo, papaliton. Papaliton. Papaliton og suka. Ayo. Papaliton og pintura. Babulgaman siya guys. Babulgam. Papaliton. Ayo. Naitaw. Asag tao. Di as gawas. Da pa. Ready na kasi mong kuanan sa tarya. Ready na kay mani ato yung obligasyon. So guys, dajong mas nilas papagabrilin ja ila ramang dajungan padung hanto dito sa minteriyo karing mangkwas pundo kay wa nay purlon. So, dajong na lang ja guys ata lamang videohan anja sa papagabril. Ata lam silang videohan ja mo video lamang ko unsa guys sinig padung nang adto hatid. Na magkaaban sa pundo. Si Jenny, kapoy yung tao na pang hugas guys. Kagka na hiza, napon na hiza guys na assign sa hugas. Karili ate Jenny. Kapoy katig. Kinumbate sa mga hugasan? Wala man kasi na. Awa na hugasan. Tapos lingkod. Oh. Sige ni. Ini mo nga din mo pagpakaon na yung hugason. So sa guys. Pag-hi sa Ako higda guys. Agray. kapoy yung taon guys. Sagamang agi sa pang obligasyon guys sa amang pundo tighugas siya. Masaman tay pagkamatay o pagka 40. So kaduha man mo kuan guys, hindi ka matay o pagka 40 days. So ana guys, hanggang kuan si Papa Gabriel na-assign pud siya sa Dajong. So Dajong pud si Papa Gabriel kay May polo kasi hagla. may ulon kay kaduha man siya ako na guys. Duha man ka lugar nga gi kuanan dan ni Jack kay dito ni sa sagna nga bugtuin mo tong gi bijilan pud siya dito nga duhang gabi ba to. Ja dire pud giuli siya. Dapat kagabi yung vigil. So, unja, ihatid na naman siya siyang forever nga lugnanan. Guys, no? So, update ra ko unja, guys. Video ra ko unja, guys, pag hatid na. A few moments later. So, ito na, guys. Mawa video ganiha pag kuan nas Dajong, guys. Si Kim natug pa man. So, nagsunod na naman, may nagmotor, Miss Unika. Ang gihuwat pang mata sa Kim. So, diyan na, guys. Hatid na yung tawag ang gagaw. Sila sa Papa Gabriel nagdajong. Oh, saan? Deura sila sa intig, no? Oo. Deura sila. Hama lagi sama. Ito. Ito na, guys. So, dari. Hama rin sangan. Marcelito din. Dyan. Marcelito Mukiring. 1985. Pareha sila sa Manong. 1985. Dito eh. Dito yung kini. Si Manong 1985. Batuig. Tuig muna sila may mga kabats. Yan na guys. Okay. So na there is one guys. Forever nga butanganan.
Ito na guys. Ako na. Kay sud na si Ja. Na may sanina na siguro ilubon ganis una. Ay na nakukuban. Hala. Ay na nakukuban na stapad. Okay da may isang lapida na na spikas na lapida. Nakita pala giglungon ko na. Today sanina pud. Pasti plan na din tag-iza dani sa una. Kuni kinsag ma. Madjabo. Sige. Inay. Pikas. Inay ginuko pastilan. Ano guys? Kuha na hati si. Nga naman guys, basta kuan. Good. Nabasa ka sugli ko din papagabril guys ya. Ang taon na pinasanay at least napahalang na. Pahalang na nagdang patang lawas ba? Yes no. Wala man sita na tanan pa doong. O man sa iksimti daning kuan na guys. Hindi man sita pa doong guys no. At least si Jana pahalang na. Mag-meeting pa karon guys, naris among pundo. Iya. Meeting pa meeting. Sugar cane ya. At ang kabata na isa ka buok diya. Kato kay tagas ag isang kuan ka to. Tagas ag isang kanang na ay lindig ba? Baro kun nay hasten hinarag. Tagas na, kamiin si Ja. Meeting na may meeting. Age mo present absent. Singgit! Oh, singgit. Dara des lojo. Oy, Gabriela! Present! Pasalo, present dini. Present! Butay Doris. Present! Burato Queenie. Present! Ay, batasag i-absina naman ko sa mga hinarag. Ate Bebe, absent! Oy, absent. Absent! Absent! Namoy ko ate Gini, nanulis ang padyon sa diara na kasi ah. Si Zara naghatag na sa nanulis si Zara. Pastilan. A few moments later. Muntas ako ka rin guys. Soda. Kaya na may mangita guys. Kung may nga na. Soft drinks. Na, may mga makaon. Mga palit pa ko guys. Mga biskuit. May miswaday. So guys. Yan na guys. Udong, magic, bitsin, shampoo, keratin, sunrocks, Milo, Nigin, sardines. Okay. Mga baon. Mga baon. Okay guys. Okay, magbaon pag mga kuyas, biskuit. Isa ka tray nga egg. Isa ka tray nga itlog. Pili aday, basta ninsak na ay liki. Alright. So guys, yung may ingari guys, kaya yung mga bata dito. Ang mga bata na to hilig umaingani. Mga pajibar, ingani. Yung kuhan pa ko ingari guys, kaya mga kuyas, magbaon pag biskuit. Hi! What's yours? Pero lagi nga, lagi na unahan ko na. Itlog. Kapila nag-trade na ni day? 225 ag 3 sa itlog. Puso, listen pag di mo tibok na. Listen pag di mo tibok ag puso guys, kaya na, wala na. Dahil no, patay ka dyan. Buyag. So guys, diyan na Miss Bay, niabot na mi. Human na may pangumpra guys. Diyan ni palit na po may Milo, Energin. Milo, Energin. Shampoo, keratin, sardinas, o bitsin, magic. Ayaw ko na. Palit pa mi guys, og RC, soda, og anjan liter guys. Ganira ba? Lapod ko. Ano ba? RC nga nga kadagko. Oh, biscuits. Wala may lakimi nga katong beef kaya nahudan. Palit naman yung ugma. Oh, easy. Dala easy guys. Ha? Masunog na pan. Ang yan nga so man taon og pan guys. Ang giingnan po papagabal nga nasunog ko ng bikiri. Sunog ko ng udit. Sunog. Badyo. Sunog sa bagzo. Nasunog pa di dya papa. Pastilan. So guys, mara namang video rong adlaw. Salamat sa inyong pagaba naman guys. Sa mga kanunay mga videos kada adlaw. Thank you for always watching. Hala naman lagi na tubig. Amping muntanan guys. Suka sa mga nimo ron. Salamat sa inyong pagaba namo. Labi nas mga wa nag
skip sa mga ads. Thank you so much. So God bless natang tanan guys. We love you. Bye. See you tomorrow guys sa mga another vlog.